Ezekiel 46. Nag-ingon ang Ginoong Dios, ang pultahan sa hawanan nga dapit sa sulod nga nagatubang sa sidlakan, kinahanglan tak-upan sulod sa unom ka adlaw nga ting trabaho apan ablihan kini sa adlaw nga igpapahulay og sa bag-ong subang sa bulan. Kinahanglan nga mosulod ang pangulo agi sa lawak agianan sa ganghaan kung gikan siya sa gawas ug anha siya magbarog duol sa haligi sa pultahan. Ang mga pari maoy mohalad sa iyang halad nga sunugon ug sa iyang halad alang sa pakigdait ug anha siya mosimba diha sa tugkaran sa pultahan. Unya mogula siya apan ang pultahan dili takpan hangtod sa gabii. Anha ako simbaha sa katawhan sa tubangan sa ganghaan sa panahon sa mga adlaw nga igpapahulay og sa bag-ong subang sa bulan. Unom ka buok na ting karnero nga walay tatsa og usa ka turong karnero nga wala usay tatsa ang ihalad sa pangulo nga rika nako sa adlaw nga igpapahulay. Ug ang halad nga pagkaon nga ipauban sa laking kanding 17.5 ka litro ug ang halad sa uhay uban sa unom ka nating karnero mag-agad sa iyang mas sarangan. Paubanan niya og 4 ka litrong lana ang matag 17.5 ka litro nga halad nga pagkaon. Sa adlaw sa bag-ong subang sa bulan ihalad niya ang usa ka turong baka, unom ka nating karnero ug usa ka turong karnero nga pulos walay tatsa. Andamon sa pangulo ang iyang halad sa uhay nga 17.5 ka litro uban sa usa ka turong karnero ug ang halad nga pagkaon uban sa mga nating karnero mag-agad sa iyang masarangan. Paubanan niyag mga 4 ka litrong lana ang mataghalad nga pagkaon. Inig sulod sa pangulo adto siya moagi sa lawak agianan sa ganghaan ug mogula siya sa mao gihapong ganghaan. Inigduol sa mataw ngadto sa Ginoo sa panahon sa mga kasaulugan nga gitakda ang mosulod sa ganghaan sa amihanan. Kinahanglan nga mogula sa ganghaan dapit sa habagatan ug ang mosulod sa ganghaan nga dapit sa habagatan kinahanglan nga mogula sa ganghaan dapit sa amihanan. Walay tugutan sa pagula sa ganghaan nga iyang giagian sa pagsulod. Inigsulod nila muuban kanila pagsulod ang pangulo ug hinugula nila mogula usab siya. Sa panahon sa mga kasaulugan o sa mga gitakda nga mga panahon, ang halad nga uhay uban sa turong baka o turong karnero kinahanglan 17.5 ka litro. Ang halad nga kalanon nga ipauban sa manating karnero mag-agad sa maabot sa maghalad. Ang mataghalad nga pagkaon patabanan og 4 ka litrong lana. Kung ang hari maghimog kinabubot-ong halad nga sunugon o halad alang sa pakigdait adto siya paagia sa ganghaan nga nag-atubang sa silakan ug kining maong mga halad ihalad niya sama sa iyang himuon sa adlawng igpapahulay. Unya mogula siya ug ang ganghaan tak-upan. Ang Ginoo nag-ingon, adlaw-adlaw kinahanglan nga usa ka nating karnero nga usa ka tuig ang kagulangon ug walay tatsa ang ihalad nga rika nako. Ihalad kini matag buntag pinaagi sa pagsunog. Kinahanglan paubanan kinig halad nga pagkaon. 3 ka litro nga harina nga gimasa ug mga usa ug 2 ka litrong lana. Kini ang iyang ihalad sa uhay
nga ipauban sa halad nga sunugon nga kanako. Mao kini ang ihalad matag buntag ug kini magpadayon kanunay. Mao kini ang giingon sa Ginoong Dios. Kung ang pangulo mohatag og yuta ngadto sa iyang anak nga lalaki, ang maong yuta mapanag-iya sa maong anak. Apan kung usa sa iyang mga ulipon mo ay iyang hatagan, ang ulipon manag-iya niini hangtod sa tuig nga tinghatag og kagawasan, ug ang maong gasa mahibalik sa pangulo. Apan ang kabilin nga gihatag ngadto sa iyang anak dili na mabakwi. Dili mahimo sa pangulo ang pagpanag-iya sa kabilin sa ubang tao pinagi sa paghingiling kanila. Kinahanglan nga ang iyang ibahin sa iyang mga anak maora gayud ang kabtangan nga iyang kaugalingon aron nga walay mawad-ag yuta sa akong katawhan. Unya, gidala ako sa tao agi sa pultahan, tupad sa gangaan nga paingon sa mga walaang lawak sa mga pari nga dapit sa amihanan. Didto sa kasadpang bahin nakita ko ang usa ka dapit nga iyang giingon kanako. O giingnan niya ako. Anhi lutoa sa mapari ang mahalad alang sa sala, ug anhi usab nila lutoa ang halad nga pagkaon aron dili nila kinidad-on sa gawas nga hawanan ug sa ingon dili motapon sa matawo sa pagkabalaan niini. Unya gidala ako niya dito sa gawas nga hawanan ug ngadto sa upat ka iskina niini. Sa matag iskina sa hawanan may hawanan usab. Dito sa upat ka iskina sa hawanan may mga gagmay nga hawanan usab. 20 ka metros ang gitas-on og 15 ka metros ang gilapdon og managsama gidakon ang upat. Sa sulod sa upat ka hawanan may usa ka laray nga sinapsapang bato ug may abuhan sa taliwala niini. Unya giingnan niya ako. Mao kini ang kusina sa mga pari ug anhi lutoa ang halad sa mga tawo.